naay mga tao nga gusto mo nga watak-watak, ibulag-bulag. Yes, ligaya ikaw tubag. Moments good kay di gyud malikayan bayo trata sa kabuang taglaki ana. Gibalayan din mo si Sarah. Mayong bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Uwagid ko gipa undang sa ko ang mga damgo. No? Wala ko giundangan sa ko ang mga damgo. Grabe gyud ang mga orom nga niabot sa kuha kay ngano daw kuno sa Team Hamloy nako nga chitchat si Ma'am Leo Ramandaw og si Ligaya ang ako ang nakastorya. Nga kung buot huna-hunaon ang Team Hamloy, upat ni sila kabuok. Correct. Di ba? Upat ni sila kabuok. In fact, sa mga nakasubaybay gyud sa pinakasinugdanan sa Team Hamloy, si Ligaya wala pa to siya apil. Ang original nga Team Hamloy mao si Ma'am Leo Revita og ang duha niya ka mga dalaga nga si Ma'am Iring. Makita ng taan sa Si Ma'am Iring og si Ma'am Sarah. Kadyo lang, wala pa ako mag-intro. Nanukad. Grabe na ang panukad. Ganiha pa lang, wala pa may nagsugod. Nanukad na ang duha. Pwede na nilang pa-cute-cute ni Ma'am Sarah. No? Natingala na mga, demure naman gayo. Demure naman gayo. Pero kaniya, ang ato ang pagbalik diri sa balay or sa mansyon ni Ma'am Leo Revita no, sa Team Hamloy, kung asa pod pirmi gatapok ang Team Hamloy. Kani siya tungod kay ato ang pagsundan ang ato ang nahimo nga mga episodes kauban ang kusog kaayo karon nga team sa social media nga Team Hamloy. Like what I said kaganina no, nga si Ma'am Leo Revita nga ma'am, congratulations by the way. Salamat kaayo. Grabe kaayo, daghan kay na-inspire si Ma'am story ni Ma'am. Salamat no? gid kaayo sa tanang nagtan-aw sa kuang video. No? And happy kaayo ko kay daghan jud ni tan-aw, daghan ni suporta. Mao gid, ma'am. Tungod jud na sa imuha. Dili ma'am. Tungod gid na sa imuhang kinabuhi nga daghan gyud kag na-inspire. Og syempre ma'am kay Ligaya, di ba? Si Ligaya, grabe gipahilak ba daw nimo sila Ligaya? Sorry. Unsa na pagsulti? Sorry. Ano pa yun? Di ba? Muna ako, lipay kayo ko nga nakabalik ko diri kay gusto lang nako nga makompleto na gyud sa chit-chat no, ang kinabuhi gyud sa tibok Team Hamloy mo nang ipadayon nato. Ang storya sa Team Hamloy, kauban, this time, si Sarah o si Ma'am Iring. Pero before ta, magsugod sa inyong chit-chat. Kumusta ho sa nako ang Team Hamloy? Congratulations ha! 700,000! Grabe ang Team Hamloy! 700,000 na sila sa Facebook. Yes, 700 dali ra gyud kaayo. Grabe ka paspas. Paspas gyud kaayo tungod gyud sa amo ang mga beauty. No? Wap, ganda lang. Ganda lang. Ganda lang yun. Pero bitaw, paspas kayo. Kaya katong nag-chit-chat ko sa inyo naging bulan naman to, di ba? Yes, last month. Last month. Wala pa yung isa ka bulan, no? Wala pa. Wala pa yung isa ka bulan. 200,000 pa mo ato. Yes. Karon 700,000 na. Nadungagang 500,000. Nadungagan ng 500,000. Grabe ang nadunggan. Di ba? Unya kini, ang akong napansin, kay wala gid midako ang ilang ulo. Ay! Na may mag-manage Wala gud sa man. mo. Ay, naiga. Manage gud mi ni Ginapadlong siya ni madam. Okay. Ginapadlong siya ni madam kung magpamati jud ni kay o kung magpamati mi deduction na Inana ni na sweldo. Yung nanay mo tingog yan? Dili lagi. Ha? Bako ka kagtingog sa Facebook. Babae man siyang tingo. Nainagay ka sir. Nagbahay lagi Pero ka. bitaw although nag-istorya naman gid mi ni Madam Leo Ana, importante gyud nga dili gyud mo sa utok ang kasikatan. Dili gyud magpamati. Si Sarah Oo. kay mo action na Kay pugsaka diligid sa iyaha sir. Saka naman ni Dahan. Oh, sa ikabuhion man siya oy. Pero dapat gid Ma'am Leo dili gid mo. Dili gyud mo saka kay dili na to mahibal-an ang panahon kung kanus agyud ta kutob. Mo, no? Kung sa ang kutob sa imong kasikat,
basin mo na ta kabalo sa sunod, o dili na kasikat, so mo nang dapat stay lang gyud kung unsa ka. No. Gikan sa Stay pag-start. grounded. Oo, para ma-bless ka. Tungod ana, grabe ka paspas ang ilahang kuan gyud. Grabe ka paspas ang pagsaka sa Team Hamuloy. Tanang tao nangabuang sa ilaha. Akong mga silingan nangabuang sa ilaha. Mga kauban ako sa balay nangabuang sa ilaha. Wala makabalaw na no. Now you know. Now you know. Di ba? So ana kakusog ang Team Hamuloy. Pero kumusta na mo, ma'am? Kay nabalitaan man gud daw nako, Ma'am Leo, nga sa kapaspas o sa kakusog sa inyuhang team sa social media, naay mga tao nga gusto mo nga watak-watak, ibulag-bulag. Yes, ligaya ikaw tubag una. Na yung mga basher katong gikasabaan ko ni Madam istorya raman to di mo to kasaba para magmatngon ko. Tapos gibash nila na hiluan doon ako si Madam, biyaan ako si Madam, biyain ang bayutan na then di na ako mabuhat kay kabalo kumunta na og utang kabubuton. Nanihapon ko daan, Madam. Nanihapon ko daan. Nanihapon ka na. Out kasi ligaya. No? Pero gisulod yun mo sa utok tong akong gisulti sa imo. Nga, maski pag ibutang siguro nato, no, ligaya nga, na mo ingon sa imo nga, pwede naman kamuhawa diha, kay sikat naman kaligaya nga kang ligaya ka lang. Pero usabo na ko ha, dili ka maingon anak kung dili tungod kay Ma'am Leo. Ug maski pag muhawa ka sa Team Hamloy, ibutang na ko, kadyot lang ka mo sikat, pero lahi ra gyud if naa, kay ang chemistry man gud ninyo. Tinuod. Kay dili ka ha? Saan nag-chemistry, Madam? Subject sa third year. Dili, oy. Chemistry? Basta kuha na siya, uy, science na siya. Lahi ra gyud ang inyuhang timpla, no? Kay mawala imong pagkaligaya kung wala na ka sa Team Hamloy. Mo na imong hunahunahon perminti. Daghag tao nga gusto nga bulag-bulagon mo, pero dapat kana gyud manatili gyud mo nga pamilya, no? Inya ikaw, Ma'am Leo, so masulti nimo ani, ma'am. Kuan, masulti lang yun na kuan na siguro, tungod siguro sa kadaghan na mong supporters, yan nagkadaghan na kaayo ang amo ang followers, dili gid maiwasan nga naagi na yung mga bitter, na yung mga suyaon, na ay gusto gyud na bungkagon among grupo, pero sa ako ang ako lang yun, bisan pag unsa kadaghan na ang amo ang kumudaghan magaling among batcher, kung daghan manggaling ang nagapangdaot sa amo kung gibutang sa akong mind, magpadayon lang gyud ko sa paghimo og content nga makalingaw og makahappy sa tanan. Ang kamaayo man pod gud sa inyo kay murag dili na man gud sa content. Mura na man gud ang inyo man gud kay murag wala kung unsa lang gid pod na. Natural. Natural ra gid kayo. Grabe ra na gid ka siya. natural. Mao na ang giganahan sa mga tao sa Team Hamloy. Kay dili man gud siya murag content kay ang mga tao kana 'di ba sa ngalan na lang nga makabuhat og content ang inyo man gud. Kung unsa lang ang inyuhang kabuntagon, mura pwede niyong i-share, di ba? Yes, No? tama. Pero kani, congratulations once again Yes, sa thank Team you. Hamloy. Grabe, Salamat no? gyud kaayo sa Grabe. tanan. Daghang salamat og mao na ang ato ang chitchat. Ay! Mao na ang atong chitchat. Ma'am Leo, ligaya, daging king salamat sa Thank inyong you so much. pagkuyog. Daghang Congratulations once again. Ako ana karong makahimamat kay niagi si Ma'am Leo Revita raman og si Ligaya ang ako ang na-chit-chat. This time atoan ang pagakompletohon og makauban nato karon. Wala na ilain pa si Ma'am Sara og si Ma'am Iring. Hello sa inyo ha. Hello, Kuya Cheer. Kumusta naman mong duha? Okay lang. Ikaw Okay Ma'am lang, Sara. nakulbaan jud ko, uy, kay salida namang jud ni. Salita. Pero gipangandaman ni mo ni Walang Sar. kaayo, inanigit ko, kada mata na ko sa bunta. So normal lagi siya nga Normal ina na. Pag mata na ko, murag nagilis ako adaan. Yes si Ma'am Iring. Okay raman. Gigutom ko. Gigatom ka. Gigatom. Pero kaniha, sa ako ang pagkabalo, kay dugay na gid mo nga kauban si Ma'am Leo. Yes. Ikaw, Ma'am Sara, pila nakakatuig nga kauban si Ma'am Leo Revita? Tugay na gid kaayo murag since 2011. 2011. Yes. Nakita namin anak niya sa una nga lahi pa akong salon. So, sa una na po kay salon ni mong kaugalingon? Wala, lahi po akong nagtrabaho. Nagtrabaho ka? Oo, niya. Unya? Dili Leo Revita, lahi po siya nga salon. Pero, dugay na mo nga amigo
ni Ma'am Leo? Nagkaila mi katurang yung 2011 kay mo man 2011. pag-abot na ako diri sa Tagum. Taga-asa day ka, sir? Taga-Anitapan jud ko gikan. Asa man na? Bukid kaayo dira sa Mabini. Dito gyud ako nabuo gyud akong mga story. Okay. Pero ikaw, Ma'am Sara, kay ang imuhang relationship with Ma'am Leo Revita is amigo. Friends Tama. yun mi. So, Oh, yeah. friends mo. Opo. Kay nabalitaan man ako nga isa man daw ka sa mga socialite sa Tagum. Tinuod ni. Tinuod na siya. So, ang imuhang mga circle of friends, mga dato diri sa Mga murag Tagum. inana niya ako ra ang publika kay gikan laging bukid ana murag nakipag-friends ko og mga dato kay para malibre ra pud akong kaon kay kahit baya kayo. Unsa man balhin ka sa iyaha og trabaho or friends ra gid mo? Nagka-friends mi pero dugay na pud ko nga pag nakabalin ko sa murag 2015 kay niingon na siya nga ngano dili pa makamag Leo Revita dapat ko mo trabaho kag parlor sa Leo Revita na jud ka trabaho kay dili jud ka mabuhi kay maluoy man siya sa akong kuan sa una Kahimtang ba sa una. kahimtang sa una kay nakipuyo ra bi ako sa igsoon sa akong mama. Oo, dili asa. So ni anak si madam nga. Kailangan Nga naman, o sige, sulti ni Ma'am Leo sa imo ha. kay kung mo trabaho na lang daw ko og kanang salon dapat sa Leo Revita na lang gid daw para mabuhi daw ko kay ako jud kahimtang sa mo ko gyud dati sa bukid luoy jud kayo ko kay kanang murag nagabulandos ko og kahoy kana naga-ipo ko og kanang mga mais kanang murag grabe gyud akong pag-suffer ato sa una kay layas na magud ko sa nga bayad sa una sa amo kay nagabalhin ko og puyo sa igsoon sa akong mama kay nilayas sabi akong papa so wala na ko'y papa. Mo to nga nagabalhin ba Mon. nagabalhin-balhin ko puyo anto naabot ko diri sa Tagum. So thankful pud kay ko nga na nagkaila pud mi ni madam kay Leo. siya po'y nag-guide sa ko ang Maunang na-emotional ka karon. oo. Maunang na-emotional ka. Kay pagtuon nimo nga murag wala na direksyon imong kinabuhi. Oh, abi na ko inana lang ko permi ba na ana magud si madam yun. Kung dapat kung gusto jud ka na kay pangarap kana mo duol jud ka sa ko kay para ako ang mo guide sa imo kang hantod sa imong paglambo. Ana siya sa ako asa una. So mao to nga nagtrabaho ko siya sa salon, iko ako manager, mao na to. Mao na ang imuhang pagsugod kay Ma'am Leo. Pagsugod, oo. Ikaw, Ma'am Iring, Ako na. nagsugod ka kay Ma'am Leo as unsa? As a beautician jud ko niya before 2007 ko nag-start ni sa 2007. iyang company. Hangtod nga gi-promote ko niya as a branch manager sa Davao, sa Bulton. Pero daghan nag-branch nga gipahawak sa kuang. Kaliyuan si Ginoo. Ning click man pod pero ako lang ang wala ning click. Unsay pasabot nimo sa Kay- wala ka ni click? Di layas man pug ko. Oo. Pero Latagaw ka nga Iring. Pero kahilak lagi ko ayaw. Uy, wala na dugo sa inyo ang manghilak ha. Noon sa man eh. Noon sa man iti babloy ka. Gasigi naman isa naghilak. Sorry Iring ha, nganong na-emotional juga? Kay likod sa 13 years ako nga naging tauhan ni Madam Leo. Bisag ka ng layas naman ko, mabalik naman ko, pero wala gyapon ko gi-give up ni Madam. Kitabangan gyapon ko diya. Nagsugod ka as beautician. Opo. Nagsugod ka as beautician, pero gisaligan ka ni Ma'am Leo nga mag-manage og mga salons. Opo. Nga dili na basta-basta nga ihatag lang. So gisaligan ka niya. But at some point, mo ni ako madunggan eh, at some point sa imong kinabuhi, wala ni mo gitarong ang pag-manage. Napay uwaan na kay... May mga moments. May moments good kay di gyud malikayan bayo trata sa buang taglaki ana. Oh, wait lang. Mapabayaan So ako. na-blinded ka sa una tungod sa lalaki, maunang wala ka nakakonsentrate sa pag-manage. Yes po. Pero dili lang kaisa lang ko gitagaan niya opportunity which is daghan gyud pod og time nga. O sige ready na ka mag-manager na po kag balik ana. So wala ni give up si Ma'am Leo sa imo. Wala gyud until now. Wala gid kay ingon niya mura og binuangan nimo siya. Wala Ang man imuha is
ang pag-manage mapabayaan mo sa imong ako. kaugalingon. Tapos mapuno lang ko og CA ana. Nya. Pag mapuno So dili lang si Ligaya di ay ang hawd mo si A. Ikaw po na isa unang trademark na gyud na sa kay madam nga si ihanan gyud namo. Ana mao nang maabot ang time nga murag napula na si madam o pagpahuway lang sa ani kay murag wala man ka na mao sunod na lang pod. Punto nga ibalik na po ko niya dito sa main office namo dito continue na pod mi back to zero. Sorry kay wala magkukabalo nga ingon ani gid ang inyong background. Nga mura og ikop-kop mo ni Ma'am Leo. Murag ingon ana siya. Ana. Kay pareho man mo like si ikaw Ma'am Sara, ang gisulti nimo is latagaw po ka sa una, walay direksyon nimo kunaboy ingon ana po ga. Yes. Unya nakailan ninyo si Ma'am Leo gi-kop-kop mo ni Ma'am Leo. Good man. Yes Kaning po. Team Hamloy, Ma'am Sara, kamo magid ang nagsugod tulo, di ba? Wala pa si Ligaya. Actually, ang last year lang yun is kami lang yun ni Madam Leo duha. Kamo lang duha. Kay mag-amigo man mo. Oo, sa mo mo na siyang political campaign na Right. kanang Oo, kuan, Team Hamloy. Team Hamloy. Amo lang i-change yung name. Kay sa una, ako man ang iyang giko og campaign manager. So, moto kami lang maglukdumi og mga scene, maglukdumi og kanang kuan, graba, manggraba pa mi diha sa dalan. Among murag after election na suro si Iring na abot. Oo. Pero ang relasyon ninyo sa when it comes to Team Hamloy no nga relationship, kumusta man? Pagsulod ba ni Ligaya nalipay mo or marag nagselos mo gamay? Kanang tinud-anay? Sa ako okay lang kaayo. Ikaw Sara. So ko kay okay lang kay wala man gud gihapon namo na ingon dili man gud vlog gud among purpose gid na kun dili ang katong campaign lang gid unta namo sa una niya naabot man na himo naman siya vlog thankful pug ko kay daghan po ang mga tao nga nalipay. So nalipay lang pud mi nga naabot si Ligaya siya pud ang nagtatabang sa mga para managhan pud og followers. Pero kani tinud-anay lang na pagpangutana, usahay ba dili mo malain nga pag moingon og Team Hamloy ang ginaisip sa mga tao dayon or ang ginapangita sa tao dayon Ligaya og Leo Revita. Dili ba mo Para ba? sa ko kay team ang good me. So kung mo yung tag team, isa lang gud mo ana. So dili pa jud ko malain kay kabalo man gud ko nga kanang para maghihapon sa mo kung malain ko bungkag man among grupo di na siya matawag og team. Dili man namo ginamind jud kay team ang good me. Mo support gud hinuon mi sa story nga. Una sa balay, pagitaon ni si Ligaya, pagitaon si Madam na busy man si Madam, busy Ligaya nasa balay. Pag uban maghapon mig-vlog ana. Pero karon pag naana mo sa mga public places, recognize na pud mo sa mga tao. Daghan nga jud Team po Hamloy. magpa-picture opo. Oh, kasi feeling Ma'am Iring nga daga nagmagpa-picture sa imo. Okay raman. What? Sir, So una kay mamugol siya sa mga tao sir, ano niya magpa-picture mo dali. Siya ay dili lang ikaw si Madam Leo na. tinuod ba yan na? Tanaw na, Siya, tanaw na. mga tao sir. Pa-picture mo dali. Siya ay apil da ikaw si Madam Leo lang. Mo ba? Tinuod ba yan na kuya? Tanaw lagi kong tao, ino kong picture ka. Just kidding. Pero karon ma-recognize Oh, na gid mo. recognize na gid. Ma-recognize na gid mo. As a team. As a team, no? Pero unta nga mas mo gawas pa ang inyong personalidad, no, in the future. Pero kaniya kay syempre especially for you, Sarah, nga friends magid mo ni Ma'am Leo, 'di ba? Friends gid mo ni Ma'am Leo. Unya ikaw, you work for Ma'am Leo sa salon. And then si Ligaya technically is kasambahay. Sa balay, Pero in terms of kanang relationship gid ninyo kay Ligaya, ginaunsa ninyo na pagtimpla nga usa mo ka team. Pero when it comes to hierarchy, nagihapoy respeto nga ma-maintain, especially for Ligaya. Na, Unsa pod inyong trato kay Ligaya at the same time unsay trato ni Ligaya sa inyo ha? Okay. Kay kung wala mo yung camera, sir, no, kanang si Ligaya o murag kami, mag-joke-joke lang gud gihapon mi. Murag okay lang gihapon ang among relationship. Sa isa't Walay isa. ingon nga mura og Ba, taas, ano? Taas, o, ano? wala. mas naging strong gani mi karon among relasyon upat Muna na importante. kuan nga nagkataas among likers, mong followers ang listening. engagement Oo. ninyo. Nami teamwork na gid hinuon. Kay si Ligaya syempre siguro una ang pagtanong sa kaugalingon niya at katabang lang siya nga. Syempre una kami vlogger. Tung unang member pa lang niya sa MUA, pero mataha gid siya pero kami as mga ate niya amo gyud siyang gina-treasure nga ayaw ka kuan uy dapat ingani jud Gina-encourage oo ninyo. gina-encourage namo. Mangutan na lang ko Iring ha.
sa inyuhang pamilya, kay niingon man kasaon nga walay direksyon. Sa inyuhang pamilya, okay pa ka sa ilaha or Okay pa naman. okay mo sa inyong family? Proud po sila. Very sila. proud. Ikaw, Ma'am Sarah, kumusta man ang relationship nimo sa imong family? Okay lang po, proud sila sa kuha kay kanang murag thankful po sila sa kang Madam Leo daw ba kay. Kung dili tungod ni Madam Leo wala nakuwala ko sariling balay. Right. O gi kuanan ba ako ni Madam sa og balay nga katong worth of 1 million. Iyang Gibalayan, ikuan sa kuha. gibalayan din mo si Sarah. Di pa kuan ko na sa iyang balay. Oh, grabe po niyang support Impas sa kuha. na. Wala pa mo may balance. So at Pero least, grabe ha. Pero may aside happy na. sa balay, kaning ladok bar, di ba na kay bar ni mo Opo. karon? Kani imuha gid ni or gitabangan ka ni Ma'am Leo? Gitabangan po ko ni Madam Ana para magkuan pero ako ang na siya. Wow. Oo. Kay gusto man yun ako sa una pangarap man yun ako nga magkabarko so ana siya nga dili mo gud pwede nga diri lang gihapon ka kutob dapat mo angat pug ka kay ang sa imong pagsuffer sa una sa bata pa ka at least nagbunga imong kahago kanang ana daw sa grabe pud yun ang mga nahitabo sa akong mga panahon ana. Hala no? So mo to thankful jud kay ko ka Madam Leo kay siya ra gyud ang business Ni friend Salig. amo na ko pud siya pero siya ra gyud ni salig sa ko nga mohatag pud siya ginana nga dako na bina siya nga butang. Grabe no? Sobra. So ang inyong loyalty kay Ma'am Leo, mura na dyan siya modagan si Ma'am Leo o pagka-presidente kay siya. Iyahan na lang kita ng mga Pero ang inyong loyalty kay Ma'am Leo, Nang grabe gihapon dili gyud na mawala siya sir kay Kay- utang kabubuton gyud ako na Ginoo. sa akong kinabuhi gyud. No? Kang madam. Kung si kaya ninyong mabuhat or buhaton para manatili ang loyalty ninyo kay Ma'am Leo. Ako buhaton yun ako ang tanan-tanan sir nga dili siya ma-stress sa amo kay para ang respeto magud nako ka madam taas na magud siya. Is madam na gud siya. So kung sa iyang mga hugol sa iyang mga kuan amo ang ginatuman nga dili siya ma-stress or dili siya masuko sa mo na among ginalikayan nga Mao gyud. masuko siya kay Mao gyud. para nakadikit na mo Very good. mi ka madam. Very Lisod kayo kung mahawa mi mobalik na pud ko sa uno. Very good Mobalik ko realization. sa Kay mao gid na ang perminti ninyo timan-an, ang tao nga in a way gatabang sa inyo ha. Kabalo mo nga unsa ka lisod sa ibutang nato dato na magyud si Madam Leo no. Yes, Pero siyempre sa iyang pagpaningkamot matag adlaw kay non-stop man iyang paningkamot. The best gift nga mahatag ninyo sa tao nga gatabang sa inyo ha is dili siya tagaan og stress. tama. Yes. Bright gihapon ko. Bright gihapon nga. Bisig ako kay eskwela bright na gihapon. Team Hamloy, mao na gid ni na kompleto na gid nato ang chit chat with Team Hamloy. Daghan kayong salamat once again kay Iring, kay Sarah, kay Ligaya ug kay Ma'am Leo Revita. Daghan kayong salamat Team Sa Hamloy. pagbalik-balik diri. Salamat.